tapos ang panagigalaay pagigumaay. Namaoy na ginsang anak sa tibuklatong kinabuhi, wala malungkit na sa kamakayon sa ritsungod niya si Harold. Kulot sa pagsalig ng Diyos na nanay na hinungtong sa katayuhan na kinabuhan, nilapasay mo sa itong mga sala. Malamuyo kita sa Diyos, nga unta yung agakon at ritsungod niya si Harold at Yusuf Pagaligo. Ubusan kita mahimo ang ayan sa pagsaulo ng San Cristo Ekaristiya at inusulat ang atong mga kalapasan. Sa Diyos na makagagahong sa tanan pa sa lungod sa itong mga sala. Ugnan ko na kita niya at sa kinabuhin tayo. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, sa mahal na makagagahong, hugot alam ang pagtuog ay manak na makayong na banhaw. Nangabuyo kami alam sa bigso niya si Harold. Inamatay niya ni Kristo banhaw at siya. Pinaagi ni misteryo pag-ampit siya'y maya ni Kristo na banhaw. Iniyang ipangayong pinaagi sa siya Kristo nga imong anak, nga po yung harapan kanimong sa Espiritu Santo, Diyos na usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa kasahon ni Propeta Isaias. Niining bukira, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan, alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon, o labing maayong pino. O langkaton niya ang kanganod sa kagulanan, nga nagpandong sa kanasuran. Huwag tangon sa Ginoong Diyos ang kamatayon, o pahiran ang mga luha, o papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Maokin niya ang isorti sa Ginoo, ikaingon ni atong adlaw. Siya mao ang atong Diyos na atong gilauman, nga maoy muluwas ka nato. Siya ang akong gipaapot, maglipay kita sa iyang pagluwas ka nato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang atong tubag. Kanimo o Ginoo, gibayaw ko ang akong kalag. Kanimo o Ginoo, gibayaw ko ang akong kalag. Hinumdumi ang imong kaluoy o Ginoo, ug ang imong kaayo. Sukad pa kani adto. Sa imong kaluoy hinumdumi ako. Tungod sa imong kaayo o Ginoo. Kanimo, Ginoo, gibayaw ko ang atong kalag. Supaya ang mga guol sa akong kasing-kasing, o palingkawasa ako sa akong mga kasakit. Tapusa ang akong kayugot, o ang akong pag-antos, o huwag ka nga ang tanan kong masala. Kanimo, Ginoo. Ang Ginoo manaap kaninyo. Manausab kaninyo. Inutlog ikan sa Santos ni Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus ningon sa mga tinunan. Pag-andam ka mo sa isang unsay mudanga. Pagsigugod ni mga pistidya sa hawak ng nagtuti ang inyong mga suga. Samang mga sugo nilagulat sa pagbalik sa agalon ikan sa kompera sa kasalan. Inigabot niya ang tiktok-tok na biyagay ng puntahan. Bulahan ka itong mga sunood na makapagan sa nagalod na nagtukaw at andam. Sultihan ko pa mo na magkapusya, palingkulod sila sa kananak at silbihan niya. Ubulahan sila kung ikaplagan niya na andam. Bisa kumabot siya sa tungang mabili kung katlawas na. Kung timat ikinig, kung ay malupa ang tagbalay kung sa mabot ang kawatan. Dinigid siya mutugot ng lukabong sa kawatan ang iyang balay. Busak-busak, pinahanglan ng mga antat, kaya anak sa tao, mabot sa oras, wala inyo siya paabot na.
mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw. Ngayon, ang kapagkaliyang kapagpanaw. Apalagi, sakit man kamalandungon at may panunihon, life is a religion. And that is a gift for us. Ang kamatayong kinabuhihan mo po raman ito niyo. Ang kamatayong realidad ka na ito, naging ito masakkan sa ito kinabuhihan. Apalagi sa iyo kita, o sa mga pagbasa karoon, ihapit kita sa Ginoo, naging si San Lucas, nagpahimanglo ka na ito na kita, makanunay mo sa pagpalandam sa paugalingon. Kaya ito masakkan sa ito umalik at ito kinabuhihan ngayon laman-laman. Pinuman kita tinugan, kinabuhihan, pinilig ng Diyos, o ay nalagkiya, niling kanan. Mga nga niyo nagpalubihon, they are certain and yet uncertain, certain because all of us. Nobody can escape sa kamatayon. Why mag-episod sa itawag ang kamatayon? Ano man? Hindi may at-equalize sa itinatong kanan. Kung sama kita kahigtan, itong kinabuhi, sayo mo kita na, itang kanan mo agi ngayon sa kamatayon. Kaya mga manaandalan, hindi kundo sa itong Ginoon. No? Dalang na malhatman ka na itong Ginoon na pagkabalaan at iya sa atong ang buyo nga magmaginawon. O may langit at iyan ng tanong langit, no? Na may panong langit. Di ba ito mapalit ang langit, no? Na yung si Kristo nga ito sa magsuon niya si Martha at si Maria nga nang nagpasun nga din sila, no? Kaya sa kamatayon sa suod kay higala ni Kristo nga si Lazaro, no? Nang nanginawa nga din sila, no? Pagutana mo ito matutudlo. Kung din hika palang laman Ginoo, din yung sa mamatay ang ato, it's so on. Wa, ang ilang kailan? Kita kaane, no? Pakailan ka Ginoo sa panahon sa TBL. Kasal, bunyad lupong, makapin lang pista. Pakailan Ginoo ko, yung mag-isyon na ginhawa. Kung ano, mga isang kinabuhin, mga reality sa kinabuhin ng Ginoo ko. No, mga ang Ginoo ngayon, ah, nagtudlo ka na ito, nga kita magmalandang. Kasi siya naghatag ko kahupayan, nga masing gani ang magsuon niya si Martha at si Maria, na may puyong ko for 3 years. Ito, wak mo ni kailan niya kaniya. No, ibasol mo na rin sa kamatayon, sa gisuon niya si Lazaro, apayon si Kristo, sa ino ni Kristo, alam ka nila, ako ang dalan, ang kamatuhulan, ang kinabuhin ang kabalhawan. Huwag niya ay maghawang ang ato mga panglimbaso na bisa sa makasakit kaya nila niya pinipalitina sa kinabuhin. Kaya mo kayo mag-atog ka nato sa tinuod na kalipay o kalinaw ang kapalaan ka nato. Mga tinuha, the desire, the longing of our hearts, why we are here. No? Nagkatigong kita, nabisan sa kamatayon sa talangga ng si Harold. Kita kanunay na malaumon na itong kinabuhi. At itong kinabuhi na hinulaman lamang din sa kalibutan. Sayon po kita, hindi mag-itinuod na itong puloy anan. Langit is ours. Muna tinuod na itong puloy anan. Hindi kita makatagamtang o kasakit o dili kalipay na ito sa Diyos. Kaya sa kalibutan, di kita makatagamtang o tiunay na kalipay. Karoon naghila ka o makatawa na sad ka. Karoon di katawa ka o makilag na sad ka. No? Karoon nangyikabot ka kay putlanon imong kurente, putlanon imong kurente, mag-uol ka, paligahuman malipay, ragunyak ka. No? Apatili ko na ito, matagamdaman ang tinuod nga kalipay. Yung kagalusol ba ng problema o malalagang problema na sad. That reality sa kinabuhi, makatagamtam na kita katinuod na kalipay o kalinaw. Igon pa ang mamahan sa pagtuo nga si Agustino kung kita makapauramay sa lughan sa pagitnon nga mahal. Apan sakit pa malandungon, kay mo agi man kita sa kamatayon. Because that is the doorway that we can able to reach sa langit nga atong kitinuha sa atong kinabuhi na kita mayuban sa lagitnong amahan. Sakit, tinuod yung sakit. No? Kasi may limasakitan, kauban mo lang katuig. O si Harold, kag magwala lang siya sa kiklap yung panipananaw, sakit ko eh. It's not easy to move on, no? Dili ang kamatayon, muna matulog ang mga luha, na pinas sa mga kaparintihan, kapamilya, kung makahinungdong kita sa kinabuhi ni Harold. Dili ang kamatayon, kung dili ang iyang mga maayo nga, binuhatan, why we are here, kaya kahinungdong kita. Samtang buhi pa siya, nga bisan sa dinipirpikto siya kaugalingon, siya napaambit na rin kamot sa pagpaambit sa gumang ng tisok niya kasing-kasing sa panahon niya ginawa niya si Kristo sa sakramento sa bunya, kinibitubo o muli pang wayo na atakaroon. No? Kaya kita mapasalamatan di hapon, nga bisan pipilakatuigan, nga ipaambit sa Ginoo ay kinabuhi, na himo kini madagayahon, mapungahon, kaya tatay ko usap ka mo sa ginagmay niyang gugma na ipaambit niya ka ninyo. Managhatag kita ka taas nga respeto, at taas ka pagtaho, at taas nga gasa, at taas nga gugma, kining atong santos nga, Eucharistia. Magtaang Diyos magmaluloy on, mapasayloon, alang sa kalat, ito itsoon niya si
hanod at ang presensya karon maghatag unta sa pamilya o kahupayan kay di na din kumuhat ang kasiyalangka kapikas ya sa imo pamilya apalagi ni San Pablo nga mag-uol man ta ng mga pinunyagan magkakaka ni Kristo tumutungo magkakita kang Kristo no? Kay sayo nila ang matayo ni Kristo pagkato dito sa Kalbaryo sa pagkamatay at pagbitay niya sa krus dili kaya napilihan para kanatong kundi kadaugan para kanatong kanan kay after 3 days ihatagan kita o kabang hawat ang kinabuhi mao ka na nga para umunyapon kita kay usubot kang magilip kita mga tao itunuan ka sa simbahan ikaw ay pasigal ko sa kinabuhi kay duha ka kabahin imong lawas o imong kalag ang lawas marugta kini apan ang pabihi pabiling hatun sa katulad ang atong kalag mula kita na sa tibok kalibutan mga Pilipino taos ta, taas na sa pagtahod respeto sa mga kalag Aday na inis nobena, protedes, usapan niya, hugkas-hugkas, usapan niya, number one, number two, kapay, birthday na, adaw na, natawhan, adaw na matiyan. Sa other sector, ako, kailin mo rin countess, wala na. Laing reliyon, wala na. Ilagdugong niyo, diya kabisitaon. Kaya mga hawat na sa mabanghaw na, namatay lang ka, kabisita sa mga sumo sa interior. Pagkita taas ng pagtahon sa makalag, kay, kay makalag mo tabang minato, nawas ay nawala, kapal ang presensya, nagpabilin ka niya, nakita nato nga ang simbahan, nagtudlong ka itong ihatagan kita mga signs and symbols. No, kanya ito, wala kita, wala yung cellphone, no? Makaibalo kita na yung tabos ng pamilya, kay baka, si, makamatikot kita, no? Makamatikot kita, mga signs, alibangbang, din pasapot niya si Harold, dahil mong alibangbang. Mga signs na no, yung tambuhon kita, makabahog at kalila, lungon, na kahit kaliyan to, no? Hindi pa sabot nga, nahimo sila, kandila, no? Ginanggulan kita, kay sagrado ba yata? Ibuwa ta sa Ginoo sa iha, panagway yung imahe, di ba? Na ang ato rin na wala to, kalat at wag, lawas at kael, mabaghaw kita, lawas po, kalat, kapag kita makatigulangan, nagpaminin, matagpatoo-too, no? Manasakit pa malagungon. Kapistanos kita, panagpagiling kita ang patuto, naghahat magtutuo. Kaya sa kamatayon, naghahat magtutuo, may mga tigulang, ay, wawa pa din, ay, wawa pa din, wawa pa din yung taon. Na kung nawaan na, no? Ipakamatyan kita sa Ginoo once for all. Kapag napagiling kita sa atong taong kauhanong ng patuto, na mamatay, di maligo, di manilhig, di mangharos. No, taghan kita ang patuto, nga di kita pagunay-unay at iman pagkalikad sa nagkuntag ko sa kandila no? Pagkulo na sa matulang na ko si Igo Misa for 11 years salamat sa Diyos no? Makapukilan sa guba na usaw na sila nagdubog hindi mo uli hindi magpapalina mangitag sagbot unas papil kay paaso ano ko nung maulipong ang kalat di kaabot sila ang panimalay yan hindi matukod di maligo kay mutaon ang mata sa minatay di magsubang tilingan kay bomba ito ang gamot sa minatay di maligo no? Daghan di madilhig, di magharos, kay harusun kitang tanan. Harusun na kitang tanan sa pagtunga panahon. Hmm. Isa may mabili na ito. Mugyo. Yalita mo tubo. Di maligo. Kaya ito siguro, di wala di kakakaligo. Kaya wala may balsamar. Wabot ka 24 oras, may maho naman ka, ikaw tagtungod, sige ka o, entertain sa mga kaparintihan, kung saan mong namatay man eh, di ba? Huwag kay panahon, magharos, magmilhig, maligo kay wa kay panahon kay maabtan nag 24 ba di mamo at upatay lo karon na may St. Peter o bansa ron kay sa kabuan mas mahok pa ka sa minatay no di ta maligo di patutuo no di ta magot si di kadila kay di magunay unay yo di maupos ta wa yung siligan mo do sa may mudag ko ngit ngit ang ilan sa minatay amen kung kay kadila ang buhaya kay ngit wa masindihin di mo kay di gumahimok unay unay kay maunay ta no mapapabilin kita sa tuwang patutuo nga di tinuon ka pagtuo no? Nga pagkaon at unsan interior na mga sobra ibilin dito kay maot no dalhon ang grasya na hindi disgrasya no grasya ba yan na daghang tao ni gutom itaw ibilin mo dito sayang mapatpos yung pansit musilingan makakaon kang taana ayaw na ka kay maot ihatag sa pare kay kami muna no muna kaya sa sige buhay, nagpabilin kita sa itong pagkaulipon sa itong kinabuhi. Na ang kamatayon, my dear friends, kapahimang niyong kinika na ito. Nga di, kung tabotlong tading, kalimutan na ang ating hinulaman na man ang kinabuhi na. No? Una, ayaw din kita umahatong importante, salik sampit kita sa kanay sa Ginoo. Sa human namang misyon ni Harold, lalahi pa itong dalang yagian. Diba? Lalahi itong dalang yagian. Iabot ang ingon sa libro, sa diha sa itong Ginoo, ingon sa libro sa Salmo, kaya may itong lifespan. Ilang man? Ilang bura?
sa same target, sino citizen ba there? 70 our lifespan, no? Si Kinta to lifespan in the book of Psalms. Okay? For those who are strong, na 80, 90, 100 bonus na nga. Ayaw na paghan tumabot mo gatos. Katawag mo gatos sa gobyerno, karido na. Hindi na kumalipay. Upanit na ka. Una nga, only 70 our lifespan. Okay? Si Tinta is not one word, the word that coming from the Lord. No? Una nga, isang kita kapot yung si Tinta, importante, be contented sa itong kinabuhi. With meaning and purpose. Malipayong kita, sa kita kapot si Tinta, importante nga, malinawon kita, madagayakong na bungahon na itong kinabuhi ni kalibutan. Sa mga huwag kay si Tinta, laghan na kabintinans. Hindi na ka magmalipayong. Guyuro na lang ka dito pa doon si Ismail. Ginahan ko lang ito, hindi ka pa doon ka lang ito, kaya great na, no? At least, bigyan ko siya kaabong magpapay sa tinago, it's only fulfilling life, okay? Being fulfilling life, no? Grasya naman ang gagat, kung sa masubra, yung edad, no, nasa tukupsang, grasya na naghatag sa Ginoo ka na itong ka lang. Mabutag si Tinta, ugili si Tinta, our life come blessed by the Lord. Okay? Ipalalanginan kita sa Ginoo. So I hope my dear friends sa kamatayan sa Pilanga si Harold maghatag ta sa may patulunan sa Tinta sa Tag sa nakinabuhi ito. Ayaw makakahat kung kaya kinimakalag, hindi ni manghilabot na ito. Kita rin kalagkalagun. Kaya di nakapasain lo. Nang nindong rin kalagkalagun, tadi yung mga kalagkalagun, mga kalagkalag pala, uwi mga bilay na ito. Yung may niyong kalikiring sa kusina, mahatlok na ta. Di ba? Kung kalagkalagun kayo ka, patulog mo sa kabuhat, siya kurang mani mo. Hindi na manghilabot maray na sila, no? Mas maray pa. Magpa-ampo, kaya hindi naman sa ka-ampo na kagalingong kalag. Amen. Kita na may mag-ampo para sa mga kalag. O pa mga liya na sila para sa mga buhi na naman na sila. Sige ba natin pista-pista, may mayo po yun, nag-help pista, kasi yung mamistahay na ba? Yung may mga tao na ba, hindi ka rin sa simbahan na himong santusan. Maybe members of our family, di ba? Sige man tagpa-ampo, sige pamisa sa mga kalag. Huwag mo tumunay kay langit. Ingon man tumahami pa rin marin, ampo ka mong kanunay sa mga kalag sa purgatorio, kaya naghang kalag ka rin ang ulat sa imperno. Mag-iampo na ito. Asal pa doon din, matukutuo, matagal Kristo, langit yun. Hindi kita klarar rin yung mga santo, San Roque, San Antonio de Padua, no? Kiniklarar na sa simbahan. May mga kapalitihan na ito, huwag kiniklarar na puyo, magdayaon nga, kinabuhi. Puyo nga, mahatukon sa Ginoo may imperno dahil ito, buti mga liya sa ito, mga buhi ni kalibutan. Matutuor ng talawa sa minawa mga kadato. So buti magkuit-kuit ato sa Big Brothers, ito Blessed Virgin Mary dito sa langit. Kung kita makalunayon sa pag-ampo ni Hakarila, na usahit ang buhuta nga, magmalipayon sila, magpasalamaton sila, kay malinawin ang ilang kinabuhi. Usahay kung maray ko sila, kaya hindi may pagmalipayon. Bilang iksuho, di kabisita ko kay Madong Tanong. Muna, kung sige nagparamdam, di ba? Di na sinabot na ipakalagalag ka, iparamdam na ka, kaya ang panaw, dili-diritso. Kaya naitaw na kung sakit, nagsakit o buot niya sa iyong kamatayon, muna gusto makikiulit. So, magsuod sa langit ito. Yung si San Pedro, ayaw sa suod. Kaya tayo magsuod, nagdumot ni mo. No, angkor sa ito, religion mo, gubaw daw, no? Mga mapapausalong, bisita ni mo, ipaangkor ka niya. Kung niya kayo ulit, magmalinawan ang ato, nilibitaliwan, no? Sahay sa kinabuhi. Kulang ito pagtuo. No, sa mga mga kinabuhi na ito. So, my dear friends, no, kinikala ba tayo, maghatag kinikala itong mga palikinan sa itong kinabuhi. So, padayon kita lang, Diyos, maghatag ang taong kalikong sa pamilya, kanila din sa kumigod, nga mawat ang pinalangga kapika sa itong kinabuhi. Palinod naman ito, ngayon si Kristo, I will never abandon you. I will never disappoint you. No? Ang iyong pag-ako, magkita mahiusa sa langit ng amahan. To be one with the Father. Oh, ipag-ako niya dito sa Gitsimani, di ba? Mahiusa kita sa langit ng amahan. Kung saan na paghiusa na ito? Huwag, ikot ang kamatayin. Kaya kumikitulong niya, ako ang dalan sa kasakit, apan kahimayaan o kabanhawan. Ako ang kamatuuran, naman sa kamatayon, aduna gayoy, kabanhawan. Kuman sa mga problema ng sa pamilya, kagulanan sa pagpanaw, si Pilanggal na si Harold, I know there's always a lesson to learn, may mga patulunan why it happened at early age. Sa kinabuhi na, hindi ay mga rason, why it happened sa ito, kinabuhi. Okay? Insa may kamatuuran na, naghatag yun na ito, kinabuhi. Lawas rin nawala sa ating Pilanga si Harold. Yung una nagbakasyon. Kita puhon kita sa vacation, no? Siya lang nagbakasyon ng ito, mag-ibulong tayo na ito, partay, and even to stop our kamatayon. Isa pa kagaghanin mo ka dato, hindi mo higit na pagkapahunong sa iyong kamatayon. It's only to prolong for how many days, for how many weeks, for how many months. If you have a lot of money, magkasakit ka kidney, dialysis, mag-dialysis doon ka, tag-dialysis mail. Bago sa marot mong kwarta, tiurok siya ka, lima puiso naman ka.
No, kung dahil ako ipang ilunggan, ipang dialysis. Kaya lang dato, yung pa rin, nahurtan yung katigayunan, ipinda po yuta, ibaligya po yuta. Kaya sa usap kasimana, katulungan kahit dialysis, no? Nangatid ko na, pagkapahunan ko itong prolong ko, kahit kwarta, tiurok ko ka sa mga hupong, mangka, mapoison, mangka. Kaya kahit kwarta, malipiwa imong dugo, malay tinuod sa kina, buhin na ayaw, pagpasigar ko, sa mga kagalino niya dato, tag, magkapahunan na ayaw ko, pagtama sa katungod sa isang katao, kay dagang pamaari sa Ginoo, pag ibo na, ipabalik ka, patalang nataon ka, nga mapaubos ikaw, kay sahay, kita makaligiluwan, makalimutan kita sa itong isang katao. Ayaw ko ikaw, no? Nga kita pa na magpangpag, mabiton, diha sa itong isip kay mo. Sa padayon kita, mga talit unod ka sa tagsa, at tinabi sa pamilya na nakaroon, ang Diyos magpaloy mo na may usap, at nilagala si Harold, nga to sa ganaan sa paraiso, hinaot pa una ka. Hinaot po na. Palihong malito. Mag-apo kita sa Diyos sa mahal ang tuburan sa kalinaw o kaluwasan. Sa matang pangamuyo kita, Mayon, dungga kami, Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga banhawon unta sa Dios ang atong igsuon nga si Harold nga namatay ngadto sa kinabuhing tunay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Ang atong pagtuo mahimong untang kahupayan ang kinabuhing tunay akong kalauman. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga, ang tanang nag-adto sa sakit sa lawas ug kalag, makadawat unta sa panabang sa grasya sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga kitang nagatigom dinhi, maglig-on sa atong paghigugma ug pagkahiusa, pag-usa dito sa kingharian sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Langit nga mahal kun alam kasing-kasing sa paglaon nga madalat unta nako ang kinabuhin kayo. Kini ang ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog maglikod karon atong pagayo diha sa paghalap. Sakripisyo kagawad sa Diyos na mahal na makagagahod sa kanan. O Ginoo, dawatan kiniya mong halag alam sa kaluwasan sa buwang itsugod na si Harold. Si Kristo malinta sa paghukom sa mga itsugod. Kanitungan siya kaniyang Ginoong manluluwas. Hindi ang ipangayong pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakalin niyo. Manausab ka di mo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang ibayaw nga to sa Ginoo. Magsasalamat kita sa Ginoo na atong Diyos. Angay o matarong. Santos ka mahal, Diyos nga tunay magagagahong sa tanan. Angay o matarong ngayon yung magpasalamat kami ka di mo kanunay kong sa tanan kami. Pinaagi sa Kristo na among Ginoo. Kaya ginawat niya ang pagpakamatay at ang laso niya sa kamatayong tanang katawahan. Nagpakamatay siya na magmalipayon, mapakabuhi kami ang kanimulaman hangtod sa kahangkuran. Ubusaban sa mga anghel sa kalangitan, nagasangyaw kami sa himaya, duyog sa walay hunong sa ilang pag-ibon. Puno ang langit tugyong ta sa Yes.
sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kalitaasan. Santos ka Ginoo at tuguran sa tanan ka Santos. Ipadala ang Espiritu ang pag-Santos ni mga kasa. Ang mahimo kinyalang kanamong nalawas at Ginoo at Isong Kristo nga among Ginoo. Sa pagkasagit siyang kaugalingon ni Kuha at siya upal, ipasalamat ka ni mo. Bitika, sumihat ang giningat mo sa matinunan at ngayon. Dawat ang kinilinyo at ananong kana, kay kinim ang ulawas, kay kubiyan alam ka ni mo. Sasama paagi tapos ang panihapon ni Kuha sa sakalis. Ipasalamat ka rin mo pag-usap, ihatag lingat mo sa matilanaan ang bigod. Dawat na kini yung Panginoong kamumalanan kay kanihini, kay kini mong kalis sa akong dugo, sa maguntunhay ni kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninyong alang sa tanang mga tao, araw masala ang mapasay mo, buhat na kini ang paghandog ka nato. Ini ang misteryo sa pagtuo. Paghandog sa kapatayon at pagkabanhaw ni Jesu Kristo, nag-ahalad kami kay umahamin ni Pan sa kinabuhi o kayo sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanipo tungod kanipo kami iisip ngayon na matubang o malagad kami. Di ba kami nga mga lawat sa labas ng Diyos ni Kristo magkayusa niya sa Espiritu Santo. Hinong kami ginawa ni Sibahan sa tipong kalibutan. Di ba nga mahimpit kami niya sa kumbang. Uban ni Francisco nga ang Papa, ni Jose Palma nga Arsobispo, iya makaabag ng mga obispo kanang mga pari. Hindi ay mga anak na si Harold, ngayon itawag na kanibo ikanin kinabuhi ka. Sa pagbunyag na matay siya uban ni Cristo, mapanhaw ka siya uban kaniya. Hindi mo sabi ang amo nga kisuuna ka nga matay, malaumon nga banhaw sila. Ang tanang nga matay niya sa iyong kaluoy, dahil taas na talang sa pagsunog sa kahayag sa iyong nga huwag. Kaluyi ka rin tanani, huwag ka mo ngayon na makaambit sa kinabuhin tunhay. Uba ni Maria, inahan ka ulay sa Diyos, uba ni San Jose, iyang bana. Uba sa mga apostoles, usa tanang mga santos na gatuman sa imong kahubutun, lakas sa katuigan. Uba ni kanila, amay ka magayin mo, nagkabot kang himayakot, pinaagi sa Kristo na imong anak. Pinaagi ka niya, uba ni kanila, uba ni kanila, gihatag na kanimo makagagawon nga amahan. Iya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni panahon ang kinabangan sa kaluoy. Mahalikay kami kami sa sala, kung layo sa lang kasamo. Samtay na paabot kami ng malaungod sa pagbalik ni Kristo na among manunubos. Kaya ang gingharian, pangbahay, pangtod sa kahangturan. Ginoo, Isu Kristo, layo ka sa mga apostoles. Ang kalinaw, ibilit ko kaninyo. Ang kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tag-awang among mga sala. Kundi niyo pagsalit sa iyong simbahan. Ung sibong sa iyong kabutod, hatagi kami sa kalinaw kayo sa ikaw ang abong hari, hantod sa kahapon. Ang kalinaw sa Ginoo, kanunay mga akalin niyo. Manaw sa kanin. Sa mga kita ng pag-iisunan.